Na ko'y plano mag-vlog ta. Say vlog. Vlog ba? May istorya ka sa magkuan ta mag-video tang duha. Atong baton ani. Ayaw sa basa-basa sa dili. Ayaw sa magsaba kay nagsabot ni mama. Are. Ay saba mag-vlog tang duha. Ikaw man. Atong baton mag-videohan ti ka. Unya? Ang mag-video ka mo ana ka sa mana ka sa ay atong planon. Mana ka sa cellphone nga ay katong tan-aw sa among vlog. Pwede ko mangayon ninyo og kanang ipight og tambal kay nakoy tambal sa kolesterol o sa high blood. Tambal sa high blood ala ba? Atong video mo kay para na magpada ba? Manay luoy mo. Ano ba ana? Mana ka mga? Ay, pwede ko mangayo og pet og tambal niyo kanang tan-aw ani nga video. Nauran ba para ka? Minon mo. Unya? Sabang ko po yo? Ano kaya po kapuyo? Ang imo lang ba nga? Mana ka mag Iimin mo na ang makasalabot. karong taon-taon karong taon ba kaya videohan ti ka. Unya? Mana ka pagstorya nga. Pwede ko mga yung tambal katong itanaw sa mong video kay nakoy tambal sa high blood. Ano ba? Hindi magpadala maluoy na to. Pinali mo. Ang tuwa na nga mga ito sa mga Mga tao? tao to. Manar ka ba nga? Ay, katuloy tao sa mong video. Pwede ko mga ninyo og ipahit og tambal sa high blood. Ano ba? Kolesterol. Oh, nagtambal sa itong high blood, sa kolesterol, kay vitamin C mo, kay nakikipamati. Minali mo? Tunaon ba? Minali mo? Hindi ka mawaw? Ano man? Kalain. Ano man? Hindi siya lainan nga. Mana mga tao nga, ay, katong tao sa mong video, pwede ba ko mga ninyo ipahit og tambal? May mga pa na sa mayo. Ay, may maluoy na magpada sa kuan. Gcash. Saban. Tunaon. Video to niya. Ano ito ni mo eh? Ikaw ba? Pinano mo? Lain man. Lain man. Nga. Umdam ngawat. Ha? Magayo ta. Mga ito ba kay para kuan? Para sa mga silingan mo. Ay, mga ito sa, ingong bitagaw, ato ko sa negos, mga kasilingan ng pagkaon. Silingan, kaila man to. Kini, pagkaya ito sa atong mga mutaw sa video, manara ka nga, katuloy taraw sa mong video, may ba ka mga yung ipit og tambal, ito naman ba? Video tataw, tuwan. Ngayon, asa mong kapuyo? O, so tinin mo, na ako puyo dire sa Basag Pardo, sa kong anak. Noon mo, luoy kami dire, wala na may kuan. Kami kuha yung pet og tambal. Noon mo? Diman? Ha? Ikoy, Ano man? ulaw ko. Ano ba uwa magagawat ng mga wat? Kaya mag-video na totoo dyan. Ulaw ta. Oo ka? Oo ko. Ay, wat tayo tambal yung laki yan. Ito eh. Ha? Di na lang mo palit o gawin ng palit. Ang pinang... Kasi may kawawa ni mga nakilahan mo. Diman? Ingat mo sa hi. Oo. Hi. Ito pa. Hi. Well, pwede ko mga ipet og tambal ninyo. Iba ko ipet og tambal. Tara ba? Video tataw-taw. Diman? Pati na. Bate? Pati na. Hindi ka ganahan? Pagkanahan na